Diyos ko, nakulbaan ako. Mga igsuon ko diya ni Kristo, gibiyaan na ba mo? Kanang gibiyaan mo sa inyong hinigugma sa kinabuhi. Di ba sakit kaayo? Lisod kaayo may gugma, labi na kung ikaw ray nahigugma. Abinimog, I love you na, love you ra di ay, kay dili di ay siya si ay, ikaw raman di ay. Ang uban gibiyaan, tungod ang partner na ay laing kauban, murag sanina, human suoton, igo ra alisdan, kay naanay laing didang. Ang uban sad, igo ra gipaasa, igo ra ka pakiligon, unya di ay dili higugmaon. Pero ang uban gibiyaan tungod para wala nay lain masakitan, sama sa akong naranasan. Abi ko kami na, pero wala di ay mas mulabaw pa kay Lord, kay para jud ay ko sa iya. Diyos ko, ganong gibiyaan mo ako. Maigsuon ko diyan ni Kristo, gibiyaan ba gayud si Jesus sa iyang amahan? Kung sa atong tawhanong panglantaw, makaingon gayud kita, gibiyaan siya. Kay ngano, kung tinuod nga naigugma, ay kung naa si ang Diyos amahan, ngano, gipasagdan man niya si Jesus nga mag-antos o mamatay sa krus. Ang tubag mao kini, gitugutan sa Diyos amahan na mamatay si Jesus tungod o para sa atong kaluwasan. Si Jesus maoy nahimong nating karnero sa daang kasabutan na itugyan para sa kapasayloan sa sala sa kalibutan. Tung sa Old Testament pamanggod o sa tradisyon sa mga Jews o Judeo, kung ikaw makasala o nakay ididikit na pag-ampo, kinahanglan maghalad og unblemished, walay tatsan na hayop. Sama sa karnero, baka, ug uban pa. Unya dito sa templo, ang imong halad patyon ug ipadanak ang dugo haron dunggon sa Ginoo. Imagine no, unsa kabladi ang proseso sa unang panahon, pila ka hayop ang kinahanglan patyon. Lupig pa ang 50 ka litson baka atong araw ng Davao. Maigsuon, ang dugo ni Kristo maoy gitugyan sa daang kasabutan na maoy mamahimong instrumento sa paghugas sa atong mga sala. It is destined and willed by God the Father na may tabo kining tanan. Ang kamatayon ni Jesus maoy all for one offering para sa kapasayloan sa sala. Dili na nato kinahanglan magbitbit og hayop padulong sa simbahan, kay kita tanan gipakamatyan naman ni Jesus na atong manluluwas. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mga igsuon, dili tanang pagbiya, negative og dautan. Ang uban tungod sa dakong gugma, sama sa gugma sa atong Ginoo. Pila ka pamilya karon ang dili kumpleto, tungod si mama ug papa tuwa sa laing nasod na narbaho ug na-assign sa laing lugar. Nibiya sa Pilipinas, dili tungod sa Facebook para naay ma-post, kundili tungod sa kaugmaon sa mga anak. Nibiya sa pamilya, tungod sa gugma. Ang uban, tuwa sa barko kay siman, ug ang uban, tuwa na-assign sa delikado na lugar kay tungod sundalo. Tungod sa kapobrehon, tungod sa nature sa trabaho, tuwa sa laing dapit para naay mapakaon. Nanarbaho bisan sa kamingaw, ihilak na lang sa tago tungod alang sa dakong gugma sa mga anak. Ang uban nagatiman og laing bata sa mga langyaw ug banyaga, pero ilang hunahuna tuwa sila mga anak na wala gayud katilaw sa ilang mga halok, gakos ug kugos. Nagantos na narbaho, pero usahay ang mga anak wala magtinarong. Usahay i-blame badyod ang parents nganong sila yung anak. Ang uban nag-adik-adik o nagwalwal rag inom. Ang kwarta nagipadala nahurot ra sa tungits ug sabong. Usahay pa jud tungod tuay nag-abroad, feeling rich kaayo. Palit diri, palit didto, unya ang balay nagipatukod, nakaulit na lang nagpadala, amakan ug kawayan ragyapon. Ang uban wala naglantaw sa sakripisyo, kahago, singot,
Duha og kamingaw nagiantos sa mga inahan ug amahan nga naingkamot para sa ilang mga anak. Lisod paminawon pero maunay realidad na atong tan-awon. Sama ni Kristo nagantos sa krus, ang mga ginikanan usab nagantos tungod sa gugma ug pamilya. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mga igsoon, pila na sa tuwa karon ang gibiyaan sa walay igong rason. Pila ka pamilya ang nabungkag tungod sa simple na away o tungod sa uwag. Kay tungod ang bana na ay bit-bit na kabit, unya si Mrs. tuwa sa silingan, sige raglibak og chisbis, sige away, walay pagsinabtanay, walay magpaubos, ang resulta, bulag yapo. Unya kisay makaluluoy, ang mga anak nga nadamay sa sitwasyon. Asa man nagisumpaan sa altar, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, until death do us part. Asa naman to? Asa naman ang promises karon? Sa katong mag-uyab pa, hastang swita. Sabay mag-uli, sabay sakay sa jeep, with matching akbay ba jud? Date bisan asa, unya pagka-morning na I text na, good morning, breakfast na sweetheart. Nag-eat na ka, kaon ug ayaw pagutom. Unya pagkagabi dili katulog kung why good night ug I love you so much mama emoji pa jud. So, asa naman to tanan? May raman di ay kag sugod pero layo ra sa tinuod. Pag minyo na wala na, ludon na og sweet kay wala na do angay kay tigulang na. Sa una kusog kayo mugakos karon manok kiniktan na lang ni masimason. Kusog kayo mo kiskis karon sugit-sagitan na lang si Mrs. Asa naman ang pagsinabdanay? Asa naman ang spark sa gugma? Naapa ba? Maigsoon ko diyan ni Kristo, balag unsay may tabo sa tong relasyon, dapat patigbabaw jud ang gugma. Normal lang ng away. Away lang, walay bulagay. Balag walay tingugay, basta gunit lang kanunay. Bahalag saging, basta labing. Bahalag mais, basta ngisi tamis. Bahalag magkaon og dukot, basta dili lang bubot. Bahala magsud-an og ginamos, basta ang gugma timos. Magunsa man ang adobo, kung pirmi lang galagubo. Bahala magkaon og kalamunggay, basta nagkahigugmaay. Mga igsuon, usahay sa kinabuhi, kinahanglan nato magpaubos kay tungod sa gugma ug sa uban. Sama ni Jesus nga namatay sa krus, wala ni biya sa amahan tungod sa iyang dakong gugma ug pagsalig kaniya. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maigsuon ang pag-antos ug problema sa relasyon kabahin sa atong kinabuhi. Usahay, dara nato makita kung naigugma ba gayud ning tawhana or bayhana sa tuwa. Kay kung naigugma jud siya, andam jud na siya, muuban o mukuyog sa imuha bisan pag sa kapait o kalisod sa sitwasyon. Timan for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, until death do us part. Diba? Kung tinuod ka nga seryoso, dili ka mo surrender, mangita kag solusyon para maayos ang sitwasyon. Kung seryoso ka, may effort yun ka. Kutob ra pod istorya. Action speaks louder than words baya. Don't just say it, but prove it. Unya sa mga magkuyab karong panahona, pila na lang unfaithful ug loyal. Ga-exist pa ba ta? Ay mo di ay. No. Ang uban to timer kaayo. Dili mahalok mawalang uyab kay naay reserba. Unsa na imong uyab, password lang kay pwede ra alisdan aron maka-access sa uban. Para sa imuha wala lang, pero sa iya ikaw iyang kalibutan. Gibuhat na gani nimo ang tanan, pero igo ra kanya gibiyaan ug gipasakitan. Unya pa ingon-ingon ba jud, ikaw akong kalibutan. Human kitag blandi na nakaligings, igo na lang kang labyan. Maunang uban, madlok na ma-in love. Ug mubalik kay
nakasinati naman og tagam. Unya lisod kayo ibalik ang trust. Kay ang trust baya means everything. But once it is broken, sorry means nothing. Sa maragod sa samin, once babuak, lisod na ibalik. Mayong tag ang heart lang ang amnesia para easy to forget na lang ka. Dili biya lalim mag-move on. Usahay, dili madala sa unfollow, unfriend, block o delete sa number. Pero sa simpleng acceptance lang. Dali ra may in love, pero lisod mag-move on. Muna mga igsuon, kudya ni Kristo, atong hinumduman ang piling sa uban. Dili na to binuangan. Dili biya lalim may gugma, gasto o labad sa ulo, buslot na ang bulsa. Timaniin ninyo, ayaw pag-joke-joke sa gugma. Kay kung ang gugma na gani mag-joke di mo, tanawon ta, ug mukatawa pa ba ka? Gibiyaan ka, gipasakitan ka, gibuwagan ka, gipaasa ka. At the end of the day, kahibaw ta kung kinsa pirmi ang naa sa tuwa, siya ang Ginoo. Biyaan man ka sa tanan, pero si God, never. Bisan pagsakit kaayo atong nasinati, kapoy mabuhi, o sawi man sa pag-ibig, dili na to kalimtan siya, si Kristo na namatay sa krus. Nag-antos, nakasinati og pasakit ug kamatayon. Kung nakasinati kita problema, atong hinumduman si Jesus nga nagbitay sa krus. Iyang gituman ang pagbuot, kabubuton samahan, nga pwede ra manuntaan niya talikdan kini. Si Jesus mingon, amahan ko, kung mahimo, waa kining kupa, apan dili ang akong pagbuot, maoy matuman, kung dili ang imo. Usahay, piling na to, gibiyaan kita sa Ginoo. Unsay may tabo gani, i-blame din niya to siya ha. Basi nakalimot ta, tanga po biya daw sahay. Blame dayon. Mga na pa jud, di na ako muto Ginooy. Kay always na lang man ko, problemado o gulay, pulos ako mga pag-ampo. Always na lang ko, nag-suffer. Pero ang tinuod, unsay ni tabo sa tuwa, resulta ra diay sa atong binuhatan, kabuang o katangaan. Sa una, itong elementary o high school ba ko, gaatsar akong grado. Halos 9-7 tanan. Problemado kaayo sila mama ug papa sa kuha. Si mama sige adto sa guidance office. Kay sa akong grado lagi. Anang guidance counselor. Ma'am, si Efren Gubak Jr. gani. Manggod, dili maminaw, magsigilag drawing. Muna si mama palag kaayo pagkabalo niya anak. Unya, human sa klase, dali dayon uli sa balay, kay magdulag basketball dito sa gym sa Tugbok. Makauli, tag alas 9 na sa gabi. Yaw-yaw na po si Mermer. Usahay, at tuon pa ko sa basketballan niya. Usahay, basta uso gani ang damang, hala, manuloog damang. Mabot pag gabi na kaayo. Pag uli sa balay, yaw-yaw na po si Mermer. Unya, sa una, bunalan ko sa akong papa og bakos. Kaya mga kahoy na hamis kayo, ako rang gipang tigbas, kay mo pusil-pusil. Unya, pagka-weekends, during Saturday and Sunday, tuwa ko sa akong mga silingan o barkada nga sa bungiro. Kay magpasampok sa akong mga iniktan. Usahay, tuwa ko sa bungan, o mga pista-pista, kay manari o mangasay. Sa una, kinumdum ko, naay kaisa niya naay pista dapit sa mental. Yapsin ko sa mga eskulahan. Kay manabong lagi. Tatimingan bitaw na naay nagparade. Abi na kinsa mga estudyantya ang naadad to. Pero kalimot ko, naday event sa uli ko sa mental. Nagkabit-kabit pagi ko sa jeep. Nagbitbit sa akong iniktan. Nakitaan bitaw ko nila, pwede na akong sulod sa jeep. Usahay bitaw, may muot ko maglantaw. Pero wala nila damha. Nakatong sigig, drawing, sigig basketball, sigig panabong, pariuno naman di ay upuli. Usahay sama sa akong giingon, mga igsuon ko dyan ni Kristo, nga i-blame dayon nato tanan sa Ginoo, pero wala nato damha, nga kita ra di ay nagapalisod sa atong kinabuhi. Ganong gamay mo kong grado,
Kay dili man maminaw sa klase o sige walay study. Nganong nagsakit-sakit man ko, kay sige pinigarilyo o walwal og inom. Nganong tambok man ko, kay kusog man mo kaon og kanon og binignit. Ang naw na dato permiti sa ruwas. Nganong single pa man ko, kay standard na siguro kaayo o wala pa na tao ang para nimo. Ang uban sa tuwa, dara ra makainumdum o Ginoo kung problemado o naay kinahanglan. Kung happy o walay problema gani, dili mo simba, dili mag-ampok. Pero kung naay kinahanglan o ting exam, hala manggawas ang rosaryuhan o tinuan. Kung walay problema, chillax lang kaayo, dili kaila Ginoo. Maigsuon ko diyan ni Kristo, karong taknaa, atong puy-an ang tulo ka hugot. Hugot na pagampo, hugot na pagtuo, ug hugot na debosyon. Iampo nato ang mga sala, atong mga sala, mga kapakyasan, ug pangayoon nato ang pasaylo sa Ginoo. Iampo usab nato atong mga igsoon nga walag paglaom tungod sa dakong problema sa kinabuhi. Ugtan usab nato ang atong pagtuo ug debosyon sa Ginoo kay bisan pag sa kapait sa kinabuhi, magpabiling kita na matuuhon kaniya. Sama ni Jesus, nga nagbitay sa krus, abi nato gibiyaan na siya, pero nabanaw ug tuwa sa langit.